Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magada na agya kanimo og kanako samtang ikaw ug ako maga. Panibaya sa kabuntagon World. Humanang kangit-ngit na gatapon sa walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nuktok o naghandog nga sa kasing-kasing mo siya pasudlon. Panibaya sa isa-isa, panibaya sa imong pagmatayan. Bitbisi sa kawalangon, unang timbayan kanimo igsuon. Ang timbaya sayon nga himuon. Ang timbaya yano lang apan usa ka pinilhon. Ipakita Diyos nung pahiyon upan sa pulong mahigugmaon. Panibaya sa usag-usag, panibaya sa imong pagmata. Ang bitbisi sa kabuntagon, unang timbayan kanimo igsuon. Pulong sa Diyos sa tupaminahon, upan sa awit na langit nun, puno sa lakas nga inspirasyon. Pag-iinita na sa kabuntagon, itong ginalapit niya ngayon, itugyan ang kaugalingon. Pag-ampuin mong panayunon, sa kalisod o kalipayon, Diyos kanunay kanimo nga magalingon. Sa Diyos ang himaya, panibaya sa usag-usag, panibaya sa imong pagmata. Ang bitbisi sa kabuntagon, unang timbayan kanimo isabalayng langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balayng langit nun. Magkinit alay kita, magkinit alay kita, magkinit alay kita, Maayong buntag ug malipayong Sabado. Join us in our hashtag PSK World Balik Eskwela. Diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, good morning. Welcome, Good Vic. morning everyone. Good morning, Fitz. We would like to welcome Ma'am Abby thank Perez. you. Nalipay Yes. ko nga kauban ko sa inyo Yes. karon. Yes, Yes, oh. at kauban nato siya karong sa Baduha kay si Yup gabakasyon pa. Kapakasyon tuwa si Yop sa Palawan, tuwa sa mga bugnaw nga mga langob na siya dito. So, kumusta diha Yop? Oh, labi na sa atong mga kapaglaom. Good morning, good morning, good morning kaninyong tanan. Labi na diha sa Davao, Davao City, Davao del Sur, Digos, Kidapawan, Coronadal, Kabakan, Takurong, Jensan. Live kita karon sa Hope Radio Jensan, labi na sa Davao del Sur, ug sa Mati, ug sa Tagum. O sa Makilala, sa Bansalan, Marbil, Tagum, o sa Panabo, Butuan, Surigao, Bayugan, Agusan del Sur, Agusan Norte,
Daghan salamat kayo sa pagtan-aw ninyo sa Panibaya sa Kabuntagon ug mga kapaglaom paminaw mo sa Hope Radio tungod kay live kita karon ning Kabuntagon. Yes, happy Sabbath po sa atong mga viewers diri sa City of Gold and Friendship, Cagayan de Oro City. O sa atong mga viewers po dinha sa Iligan City, Hingoog City, Osamis, Camiguin, Lanao del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, o uban pang mga syudad sa Bukidnon nga maabot atong signal. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Hello mga kapaglaom nato abroad nga nagalantaw via live streaming of Facebook Live or wherever part in the world you are, we are happy nga makiguyog kaninyo karong Sabado. And of course sa atong mga kapaglaom in the islands of Visayas, diha sa Samar, Leyte, sa Bohol, Siquijor, Tacloban, Dumaguete, good morning and happy Sabbath kaninyo. Yes, at syempre binabati rin po namin ang lahat ng mga sumusubaybay sa ating programa dyan sa Luzon, sa Metro Manila, sa Quezon City, sa Bulacan, sa Isabela, sa Palawan, at sa Cavite. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Ug sa atong tanan mga kapaglaom, karon ang unang Sabado sa June, no? So, Yes. doon na gid ang opening sa atong school year 2016-2017. So, 2017-2018. So balik eskwela na. Balik eskwela na ta. Yes, hashtag PSK Work Balik Oo. Eskwela. Ganahan ng mga estudyante kay nana sila allowance. Oh. Ang atong outfit karon si Sir, maestro. Dili kayo na prepared, no? Dili Hindi kayo. masyadong prepared. Oo. Si Fitz, maestro. Ikaw, estudyante. Pinaghandaan. Sekretary. Ako, So, principal. Secretary ni mo yan. Sekretary na ako ni babe mo kay principal ko. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, Ate Bing, kumusta itong preparation no, sa Well, June? relax lang kay ko sa aning preparation, no? But I believe every one of us mingagi og estudyante so makarelate jud ta unsay feeling sa estudyante. And also, of course, atong mga kapaglaom, let's be reminded that education is very important. Labi na sa atong mga kabataan, no? Let's encourage them to value what education is because education is a powerful weapon to change the world. Yes, exactly. Diba, Kuya Wayne? Yes, mga kapaglaom. Ato labi na sa atong mga ginikanan, atog yung dalon ng atong mga kabataan sa pag-eskwela. Dili nato nga makita nato diha sa internetan nga nagpundo lang. Lagi sayang ang So, baon. kay mga kabataan. Tungod kay importante kay nga idasig nato atong mga kabataan. Tungod kay ang pag-eskwela mao kana ang tresyo sa mga kabataan. Wala gyud makailog ana basta moabot na sila, mahimo na silang maginikanan, magapadayon sila silang pagtungha. Wala gyud makailog nila tungod kay mao na ang sandigan sa atong mga kabataan samtang sila nagdako og nagtungha. Mga kapaglaom ato sa moadto ta sa laing bahin karon diha sa Lanao, live nato karon ang madungga nato karon live ang Vice President sa Operations sa Adventist Medical Center Iligan si Dr. Nestor Molleda. Doc, good morning diha kanimo. Good morning, Doc. Doc, good morning. Good morning. Hi, good morning sa tanan. So, ang i-report ni Doc kung sa man to Kuya Wayne. Oh, sa bahin sa Iligan sa nahitabo dito. Yes. Oh, Atong gusto na itong mahibalaan Kung- kung sa ilang mga kalihukan Kalihukan. dito. So, doon na may for the mga mean- pasyente nga gidala dito so makabalota. So, Yes. Yes. Nila pag-cater Yes. sa Oh, mga yun. pasyente. yes, Doc, good morning. Doc, good morning. Good morning, Doc. Yes. Hi, good Hello. morning. Good morning, Happy Sabbath. Sabbath. Happy Sabbath, Doc. So, kumusta man diha, Doc, sa Iligan? Unsa may ato ang Mga kalihukan Kalihukan? nato diha labi na sa atong mga evacuees, sa mga pasyente nga nadala gikan dito sa ato ang kuano sa Hospital. gubot dito. Oh, yeah. sa ospital? May buntag ka ninyong tanan, may buntag wing, Oo. napol si Bing din na o si Abi, Hello, sir. Hi. napol yung makailan. May buntag, gahapon dito mi sa Santa Elena Evacuation Center. Then last Wednesday dito po mi sa Boroon na Evacuation Center. O nakita namo nga ang dako nga problema nila dito karon sa ilahang mga kabataan. Moto nga ang among ipanghatag mga para gyud sa mga bata, vitamins, diapers, gatas o mga biscuits. So, unsa pay uban o na
gipasayugdan na sa ato ang hospital ya Dok, inyo gina nga full support yun mo ana nga activity. Yes, nagsugod ni dala diri sa tambalanan sa mga nasamdan nga mga sundalo. Kay diri sa Iligan, kanira gyud ang hospital nga ilahang gipadala sa mga samaran. So, So gawa sa pag-treat, naapoy mga workers nga gahatag og snacks, pakaon sa mga watchers o ato mga pasyente. Doc, Wow, aside praise sa God. mga estudyanteng sa mga kabataan nga grabe ang naapektuhan ani nga sitwasyon. Unsa pay uba mga naadiha nga nanginhanglan pa jud kaayo mga tabang. Kaning mga namantay ko sa Boron lang daan atay 364 ka pamilya. Din sa Santa Elena atay 226. Kasagara sa mga dagko maayo ilang kahimtang kay daghan gyud kaayo ang hatag sa ilaha. Tumuto nga ang taga DSWD nag-inform sa mo ang kung pwede sa kabataan lang gyud may mag-focus sa mga I see. bata. Mga Mo ta mong gihatag. Then pag panghatag na namo dito sa ilaha, nahibaluan po namo sa mga parents nga nagkinahanglan dahil sila og mga tambal kay daghan ang nagsakit nga mga bata dito, Ilana, Kubo, Sipon. So mo nga nagplano mi nga next week magkandak po mi og pre-consultation, maghatag mi mga tambal. Wow. Wow. So Dok, kanang lain ba ato kanang ang mga sundalo gidala man na sila sa Maranda sa ospital. How about sa mga atong mga gitawag sibilyan na apoy mga nadala diya sa tambalanan, mga sibilyan? Civilian na ay Okay. Nawala. Okay, Doc? Nawala si Doc. So Thank you so much. But Ah, kita mapasalamat wing no nga at least nakipadungog ta sa mga updates dito. Oo. Og sa ato makapaglaom nga naapo na kasing-kasing sa pagtabang, pwede po dumudol sa Adventist Medical Center Iligan City Care Foundation sa pag-coordinate nila kung namoy kasing-kasing sa paghatag o sa pagtabang sa atong mga evacuees. So nakita Yes. nato no nga kinahanglan gid mga kabataan mo priority nga mga kabataan gid may tabangan. Salamat kayo Sir Malieda diha sa inyo Thank you, ang Doc. Adventist Medical Center Iligan City. So Doc, thank you kayo. Once again, daghang kayong salamat nakita nato diha nga ang mga kabataan na tabangan gyud o ang Okay, and medical we'll pray for center them, no, nagtabang sa, gid sila naghatag og recovery mga gyud. tambang. Continue to pray for them. Yes. Okay. Ang pag-ampo namo mo amo kanunay ipaabot diha kaninyo sa atong mga kababayan diha sa Iligan ug sa Marawi. Mga kapaglaom, atong kumustahon karon ning kabuntagon atong mga correspondent abroad. Charm, go ahead Charm. We traveled 5 hours from our place. Welcome to Chandler, Arizona. 39.76% of the people in Chandler are religious, meaning they affiliate in religion. And part of this 39.76% are our Filipino brothers and sisters who continually pray and remain faithful to our God. Let me bring you the Chandler Philam Seventh-day Adventist Church, right here in the middle of Chandler. Dinhi niini nga iglesia na himugso ang kalipay sa pagkinabuhing Kristohanon. More or less 100 ka mga Pilipino ang ani-ani ini nga simbahan ug na nagkatigom alang sa pagdayeg sa atong Ginoo sa adlaw Sabado. Isa sa gikalipay sa atong mga ginikanan dinhi ang mapadayunong pagbansay sa mga kabataan sa pagtubo ng ligdo taliwala sa modernong kapanahunan. Pipila sa atong mga kahiglaan diri sa Thailand magahatod sa ilang mga pagpanimbaya. Happy Sabbath, everyone! From Thailand, in Calvary Seventh-day Adventist Church. Happy Sabbath to everyone. Greeting from Thailand. Sawadee krap. We have Thai and Filipino brethren worshiping with us together here, but mostly they are Filipino teachers. I would like to invite those who live nearby to come to visit our church. Once again, Happy Sabbath. Ang ginexcel ng among panibaya sa atong mga kaigsunan diha sa Pilipinas,
we would like to greet and thank God for being so good. Okay kami diri sa Thailand. We need your prayers as we are starting to help our church here. So regards na lang po diha sa among mga kaigsunan sa among lugar. And I hope that God will bless us all. We would like to say Happy Sabbath to everyone, especially to Semi Church. Happy Sabbath! ศึกษาพระสปาโตทุกท่านนะคะโบสถ์นนทบุรีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านถ้ามีเวลาว่างก็แวะมากินอาหารฟิลิปปินส์ด้วยกันค่ะศึกษาพระสปาโตค่ะ Maligayang araw ng kapahingaan mula dito sa amin sa Thailand. Hi! Maligayang bati sa lahat sa mga kapatid natin dyan sa Mindoro. Happy Sabbath! Sa lahat ng miyembro ng Talo-Talo Church, binabati ko po kayong lahat. Jumel, patuloy na magsimba dyan sa Marikina Church. Hello po mga kapatid ko sa Marikina Estate Church. Hello, binabati ko ang mga kabataan sa Marikina Estate Church. Hanggang sa muli! Bye! Huusag ipaabot ang akong pagpanimbaya sa tanang viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Ug salamat nga kamo magapadayon sa pagsuporta niini. Kini si Hanete Campus, Thailand. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Daghang salamat sa atong mga correspondents abroad. According to Philip Henry, the happiness of heaven is the constant keeping of the Sabbath. Heaven is called the Sabbath to make those who have Sabbaths long for heaven, and those who long for heaven love the Sabbath. And speaking of loving the Sabbath, atong paminawon ang maanindot nga awit sa harana sa Kabuntagon. Sa halayong bugtod, nagabarog ang krus,
Panibaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. A fit and healthy body. That's the best fashion statement. Lain na usab nga health tips ang atong makatunan alang sa mayong panglawas dire sa Health Bits. Ato kaning lang taon. Okra, also known as lady's finger, is one of the favorite nutritious vegetables of most people. This slowly, deep green vegetable is cultivated throughout the tropical and warm temperate regions around the world, including the Philippines. In the Philippines, okra is usually found in the supermarket in the vegetable section of the market. Studies revealed that fresh okra is a good source of natural antioxidants. The variety of nutrients and the presence of antioxidants suggests possible health benefits associated with improvement of gastrointestinal health, good vision, strong bones, reduction in the risk of heart disease, stroke, chronic diseases such as diabetes, and some forms of cancer. Here's a simple way of cooking okra. Here is a simple way of cooking okra. And our recipe for today is lumpiang okra. Here are the ingredients: okra, cheese, and lumpia wrapper. The procedures are the following. You have to cut the okra at the middle, then add the cheese, and wrap in the lumpia wrapper. It's easy to make. And then you have to roll it, then fry. Fry until golden brown. That's it. It's easy to prepare. And here is the finished product of our lumpiang okra. Here with me is Miss Charmaine from Lourdes College to taste our okra. How does it taste? It tastes good. Yeah, thank you for that. This is Miss Laila reminding you, honor God with a healthy body. Be healthy is a wise choice. Thank you, Ma'am Lai. And also, kang Clark diya sa Iligan, ani nga sa producer, ani nga sa Igmet. Hello, Clark. Good morning kanimo. Personally, daghan sa to ang dili ganahan og okra. At personally, ako ganahan kog okra. Nindot po ng okra, labi na kanang dili siya lutoon, idiretso lang siya count. Kanang ipaboy lang ba, lami siya. Nindot Pati naot nga paglaom na after nakadungog taning health bits, maganahan na tagka og okra. Bawing? Yes, importante jud kay ng okra kay nindot kay na sa atong lawas. Mga kapaglaom, unsaon man sa mga tulunghaan nga mahimo silang panalangin og magdalang dakong paglaom sa gunot nini nga kalibutan ato kining tan-awon. Balik eskwela na usab ug ang atong mga tulunghaan na nag-andam na alang sa pag-abli sa klase. Maibuntag sa tanan ang preparation sa school, giayo ang atoang mga classrooms, gibutangan ug agianan ang mga bata nga mga disabled. Giprovidean ang mga bataan tanan sa mga libro nga ilang mga kinahanglanon. Naatay mga computer, naatay mga air condition. We have to extend our brigada since not all of the classrooms are ready for the school year. The moment the student comes to school, the books are already prepared on top of their desk.
with their names on it, and all they have to do is sign the paper and receive na lang the paper, and receive na lang the books for that matter. So ready na, and then the rooms are structured already. The teachers are with welcoming smiles. And in preparation for our school year 2017-2018, we have school repair and maintenance is ongoing. We have painting and general cleaning so that we will be prepared. Kalabot sa ilang mga preparasyon o pagpangandam ang kanunay nga pagbantay sa seguridad, dili lang sa atong mga estudyante, kundili alang sa tanan. Naman tayo duha ka building, so na tayo duha ka security guards. So lock yun na ang kanang gate kung going on na ang classes. Abrihan lang na kung magsulod o magawas ang mga estudyante. Napod tayo CCTV. So, makitaan yun o kinsa ang musulod, kinsa ang magawas. We have 4 security guards. We always close the gate and always make it a point that nobody gets in without prior. They have to set some arrangements so that they will not also be disturbing classes. Aduna usab kitay mga bag-ong programa alang sa kalambuan. Siyempre sa duha ka bulan nga ilang bakasyon nga nakapahulay sa binulan nga balayran, so gitiguman gyud sulod sa duha ka bulan ang ilang mga balon sa pagsugod sa klase. Unsa man kagubot ang atong kalibutan, ang atong mga tulunghaan nagpadayon sa pagbansay sa atong mga kabataan ug kanunay nga nanlimbasog nga makahatag og paglaom, kahayag ug inspirasyon. Samtang kita nagpaabot sa atong buhing Diyos nga makagagahom. Ang role sa school, sa community is aside sa mutabang siya, mutabang so i-cater niya itong kidsay manginanglan sa service sa school, sa community, just like ang Air Force, may isa sa among stakeholders din sa Lumbia National High School. So, kada year gina siya nga mag-training sila din sa kanang mga student anywhere in, not only in Mindanao, I think, siguro, cater na nila din, diri nila dalon, diri sa Lumbia National High School. Karon pa mi naka-plaster sa among classroom, kay igamit na nila din for more than a month. Yeah, it's very detrimental nowadays because we are listening always to the ongoing war in Marawi. But in spite of this, we can teach the children to only trust in God, be prayerful, because we can only trust in one, and it is our Savior, Jesus Christ. Regarding the ongoing issues now, it is something that we should not panic. Kapag magpanik ang tao, you cannot do anything about it. Wala kayo mahimo, you'll get lost. Diba? And then, kami mga teachers din sa Lumbia National High School na kamot na ma-prepare na mo ang classroom, especially yun, no? At the same time, ang eskwelahan, ang tibok eskwelahan na ma-ready na mo para sa mga estudyante. Then, karong Sabado, mag-GPTA me, no? At least makita nila nga ready na good ang eskwelahan o ang classroom para sa mga learners. So, welcome kayo sila sa Lumbia National High School. message, the time has come. No, it's already the start of the school year, and I know we have to start it right to end things right. Congratulations for our first day of school on Monday. Parents who are listening, we are encouraging that you will be able to enroll your children because our school, as approved by the school board, is limited only for 40 pupils each grade. I invite you to try Cagayan de Oro Adventist Elementary School because this is the best place for your child. It is very much affordable and has quality teaching.
Panibaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Fasten your seatbelt as we are about to start the school year 2017-2018. Are you ready? Flock of students will about to pave the way once again, wearing their school uniforms and bringing with them big hopes and dreams. All around us, we see status given emphasis to gain knowledge of the world. This kind of education seeks to make more successful and intelligent people. Education is considered to be a passport to many opportunities. But what kind of professionals are we supposed to produce? Does the Bible say anything about education? The Christian educator aspires to nothing less than the transformation of a believer into the image of Christ. In Christian education, what goes into the head must move to the heart, compelling deeper commitment and greater obedience. What should be the biblical standard for education? Ready yourself as we prepare our flight to education, the continued battle of wisdom here in Good Morning, Pastor. Yes, education or learning, it's one thing that a person gains after one graduates. And with us this morning is no less than the SPUC Communication Director, our boss, Pastor Heshbon Boscato. Good morning, Pastor. Yeah. Good morning, Ma'am Good morning. Angel. Ang imong porma karon estudyante kayo. Yes, the nerdy naning kamon tawing kay balik eskwela Balik daw ta eskwela. karon, di ba? Yes. Yes. Grabe, Oo, hapit na so magsugod istorya, ang klase, edukasyon. no? Yes, So Pastor. isgutan nato nirong unsa may kapuslanan sa edukasyon sa usa ka tawo, Pastor. Yeah, actually, speaking of education, mga kaigsunan, dako gyud kaini og kahimuan para sa tao. Gani makita nimo ang iyahang confidence level kung taas pud iyang naabot ni Yes, education. oo. Nya mo refine po ni sa imong kinaiya og sa imong linihukan. And overall dako gyud siya kayo ikatabang sa atong kinabuhi. Tingali ma-discuss pa nato sa uban nga mga questions nga Oo. mosunod. Lagi, Pastor, no? So there is refinement, it boosts the individual's confidence. Pero Yeah. Pastor, we're talking about the biblical standards sa education. Naa ba na siya ay standard, okay, may tungod sa edukasyon? Speaking of the biblical standard, mas maayo gyud nga atong makuha ang mga instances bitaw sa Bible kung unsa po'y nahitabo sa una. To begin with, safe kayo nga moadto ta ni Adan ug ni Eva. Giunsa na pag-edukar ang ilahang mga bata. Oh, yes. Oo. Actually, wala pa sila classroom, wala pa teacher. So obviously, ang ilahang home was the first classroom and the parents were actually the first teachers. Yeah. Unsa may ilahang subject matter, actually, very practical kayo ang ilahang gitun-an ni adto. And the main purpose was self-sustainability. Okay. Kay kahibalo sila nga managko ang mga bata will never forever stay with parents. So inig panglakaw nila nga sila na lang, makabuhi sila silang kaugalingon. And in the example of Joseph, sa Old Testament lang gihapon, kahibalo ta nga nahimo siyang slave dito sa Egypt. Niya si Potiphar ang iyang primerong agalon nga mo'y nagpalit sa iya wondered at his refinement and how educated he was. So obviously giedukar gyud siya sa iyahang amahan nga si Jacob ngadtong panahon na. Unya sa case ni Jesus, he was taught by his mother, the beloved mother. Gisultihan siya nga ikaw dong anak manggid ka sa Dios, gipiyal ka sa amo. Mao ni ang imong misyon, ang Bible nga Old Testament nagsulti gini sa imong paganhi. And another good thing about Jesus' life is naapo dito ang iyang practical nga application. Kay imagine si Rawing si Jesus na-expose gyud sa trabaho sa pamanday dito sa shop sa iyang So, muna papa. sa itong una, Wing, sa practical arts karon kay sana tech-voc na Oh, siya yeah, karon ba? tech-voc. Or And- kanang sa TESDA? Yeah, to sum this up, the biblical principles of education, si King Solomon, balik ta sa Old Testament, nahibawan gyud nato in record that he was the most intelligent
person to have ever lived. Yeah, the wisest, no? Wisest kay imong tanaw ng Bible, nag-ingon gid din sa 1 Kings nga although kuan mo gito grant gito sa Ginoo sa iya ha. Unya pagmata niya kay murag pananawon lang bitaw Ma'am Angel. Pagmata niya it was a strange feeling ang wala niya mahibaloi sa una naana sa iyang utok and the Bible is also talking of different subjects like astronomy, science, astrology, tanan nga science, biology, anything, algebra, mathematics naana sa iyang ulo, which means naagyod ang education sa una. So the standard there is para sa ako ang primary teachers are the parents and the main source of education and wisdom is God yun. Yes. So Pastor, kaning edukasyon mahimo ba ning babag sa espirituhan no natong pagkinabuhi? Yeah, sadly karong panahon na dili gid nato ma-perfect. Although tuyo gid si Ginoo nga i-edukar gid ang tao. Kay ngihang purpose is to restore God's marred image in man. Okay, nangahulog man ta sa sala. No, di ba? Ang education gyud mao gina ang tuyo nato makaigsunan nga mabalik gyud ang himaya sa Ginoo diri sa ato. Now, unsay babag ang kaaway na ning kamot gyud. Tagaantan niya glaing priorities, say for example ang mga estudyante karon grabe nga craving sa education, malimtan na nilang espirituhan ng butang. Yes. Yeah, and in the case of Solomon, nasubra sa kabright, ang end result gipairal niya iyang education to the extent nga grabe na ang pride sa iyang kasing-kasing. Di na siya pwedeng tudluan, di na siya pwede badlungon. So, mao na ang mga evils of the education. Overall, maayo gid unta siya kayo. Oo, no? Kay so Pastor, so makita nato ang edukasyon, stress magyud ganina no nga nay kaayuhan gyud na ihatag sa tao. Pero Pastor, is there any difference sa education atong una ug karon? Would you say nga nag-usab ang track ug ang thrust sa mas education? maayo gyud nga atong ma-define og paunsa sila gi-edukar kaniadto. In biblical times na ako'y na glean dinhi. Sa process lang nila atong hisgutan, there was repetition. Kung nakahibalo ta, wala pa man sila libro sa una before na nasulat ni Moses. The way they will remember their story from the past is actually being told by their parents to the next generation. So oral. Yeah, oral unya dili lang kay gisulti lang kausab, balik-balik ko na to the extent nga gamiton pa nila ang musika. Gikanta na nila, gakantahon, tagana na nila tuno aron mas madali nilang ma-remember. So there was a process of repetition, experiential learning, kanang patrabahoon kang hands-on, learning by doing. Unya naa sila process ng gitawag og learning, reciting, and imitating. Naapod sila directed study kay sa panahon ni Jesus especially, kanibitong ilahang discipleship o pagka-master. The discipleship is actually a process of a student at age 12. Musugod na siyang pangita og teacher niya ana, Sir Awing. Unya hangtod nga mudako siya and eventually ang iyang learning process na po siya iyahang kaugalingon, mahimo na po siyang teacher himself. So mao na nahitabo kay Jesus. And then that is directed study. Naapod sila gi-implement nga correction and warning and the encouragement of critical thinking. So buot ipasabot murag mao-mao gid kayo ang paagi sa education kaniadto karon. And the difference is, talking of difference, naagyo diha sa atong facility sa classroom kay sa una primitive sila, wala pa sila internet, pen and paper nila grabe lisod pa kayo himuon. Grabe ba tablet of stones? But right now we have the technology. So Pastor, unsa may angayan nato nga nini karon nga moderno nga kapanahonan, unsa man ang angayan natong profession nga padaghanon? Yeah, obviously since we are talking about going to school, pero para nako there is no bias in calling teaching as the best profession. Kay dili mo gawas ang mga nurses, walay pastor, walay ubang professions kung walay nagtudloan na nila. So, kudos to our teachers. Salamat, Pastor. Congratulations. Kay estudyante ko karon dapat ang maestra gyud ako karong panahon na di ba? O Pastor, daghang salamat no, but before we let you go, would you have parting words ato ang viewers? Balikan nato si King Solomon who also wrote Proverbs. Ang iyahang message nga gisulti diha para sa ato tanan is only to trust in the Lord with all our hearts. We don't have to lean on our own understanding, and obviously God is able to direct our path.
we can always trust that. Yes, salamat kaayo no, Thank you, Pastor. Pastor. And quote said ko no, according to Mrs. White, education is what remains after one has True education does not ignore the value of scientific knowledge or literary requirements. Yes. But above information, it values power. Above power, goodness. Above intellectual acquirements, character. Ug mga kapaglaom, we'll be right back. Panimbayat sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Brenard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. You are back here in Panimbayat sa Kabuntagon World. And mga paglaom, atong tanawon sa among pagbisita dito sa Iligan City sa atong winner sa Bible Trivia Win for a Friend. Hello mga paglaom, ani ata karon sa Barangay Bagong Silang, Iligan City, kun diin naanapod nga usa ka paglaom nato nga madaugon sa Bible Trivia Win for a Friend. Atong ila-ilahon sila ang winner og iyang higala nga iyang gipili. Tara na! Si Ben ako napili kay since yung story na inspired ko from converted magud siya tapos mas dasig pa siya sa kanang natural nga day ako makita kasagara sa church ba. And tungod po sa yung situation, bago siya nakawatan, wala anog mga gamit. So, siya akong napili. Ako dahil si Benmar Pascual. Usa ko nga friend ni Kuya Lucky o kanang pasalamat kay ko nga ako gipili ni Kuya Lucky. Sa kadaghan sa friends ni Kuya Apan, ako jud yang gipili. Thank you kaayo yang. Ako na kinitabang sa ko jud. As in karon kay nagkinahanglan sad ko pero ay grabe jud nga kanang ang Ginoo kay kanang iyag yung kanang timing kay ang tanan nga iyang gihatag po ni nga kanang gift sa ko. So thank you kaayo jud sa tanan. Salamat kay sa Hope Channel ug sa Panimbayat sa Kabuntagon ug sa mga sponsors nga hatag ni ini nga gift. Salamat kayo ninyo tanan ug God bless sa inyo ha. Salamat sa Hope Channel Panimbayat sa Kabuntagon World. Wow, congratulations sa atong winner sa Bible Trivia Win for a Friend. And salamat kay Podno sa pagpili katong isa ka paglaom nato o si Lucky J. Thank you so much. Okay, Covina SDA Church production. Let's watch the lovely and adorable children sa Kids Station. Welcome to Kids Station. You know, kids, it is shocking to see how many people are bored with life. How about you? I'm bored. I'm bored. I'm bored. I'm bored. I'm bored. Really? God has placed you in a wonderful world filled with fascinating people. If you are bored, you have simply become detached from the wonders of God's creation. What are we supposed to do? When you begin a new day, believe it will be the best day ever and live it to the fullest. Allow
God's purpose for you to happen while you live purposefully for Him. In 1 John 5:3-4, what is our text again? 1 John 5:3-4. That's right. It says His commands are not burdens. For everyone born of God overcomes the world. Always remember that. And I don't want to hear you say, I'm bored, ever again. See you next time. Happy Sabbath. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniyan na usab kita sa atong Bible Beats. Atong makauban karon ang mapikon nga batanon, Miss PB, atong volunteer sa Hope Channel. Babe, salamat kay sa imong pakiguban kanako karon sa Bible Beats. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon. Unsa tong sugo sa Ginoo nga kung mahagugma kamo kanako, unsa to? Tumana akong mga sugo. Oh, ato na ipangutana. Ato sayron sa atong mga kapaglaom karon kung unsa ilang tubag. Kung mahagugma kamo kanako, blank unsa ilang tubag ana. So tara, atong sayron na atong mga kapaglaom. Nag-ingon si Jesus na ang Ginoo. Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, nanay sumpay, blank unsa man tong sumpay ana. Mahigugma po gyapon siguro ko sa imo. Isa akong ingon man Ginoo kung mahagugma kamo kanako. So ang sulti ni Jesus sa napi unsa ingon gina kung mahagugma kamo kanako, unsay tumanon? Tumana ang akong mga sugo. Oh, Kung nahagugma ka kanako, blank. Ang mga sugo. mga sugo. Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, tumana ang ako mga sugo. Okay, check. Sir, ingon ang Ginoo sa Biblia nga kung nahagugma ka kanako, na siya sumpay. So unsa man na siya, sir? Kung nahagugma ka kanako, blank. Kung naigugma ka kanako, kung naigugma ka nako, so dapat mo-follow ka sa akong mga utos. Oh, sugo. Sa mga sugo. Wow, so nansiran, check na siya. Kung nahagugma kamo kanako, tumana. Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, na siya sumpay, blank unsa may sumpay ana. Na-remember niyo na sa Bible, nag-ingon ang Ginoo. Ikaw. Oh. Sige, una-una asa. Bisag duha ta ka oras diri karon. Kung naigugma ka nako, magasunod ka sa akong mga sugo. Wow, so mao gina. Unsay answer, sir? Kung maigugma siya kanako, naigugma pud ako kaniya. Naigugma. Ikaw ma'am, unsa man po nimo ma'am? May gugma sad ka sa imong isig ka tawo. Pero kanang isulti sa Ginoo nga kung mahagugma kamo kanako, ang sunod ana, kung mahagugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. So mao na siya to. Kung mahagugma ka kanako, blank. Na siya sumpay, sir. So Tumanon nimo akong mga sugo. Wow, so check. Correct. So daghang salamat sir, na may hatag gamay nga gasa. Okay. So thank you. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang matubag sa atong makaigsuunan dinhi sa mga kadalanan. So Pib, thank you kayo sa imong pagkikuban kanako. Salamat po, Dwing. Oh, so unsa man ang imong masulti sa atong mga kapaglaom nga atong gipangutana karon? Nalingaw ko sa ilang mga tubag kay nay usahay dili masakto pero napayuban nga may pud mo explain sa answer pud sila. So asa makita ang katong sulti sa Ginoo nga kung mahigugma kamo kanako, tumana ko mga sugo para mahibaw-an sa atong mga kapaglaom? Nakita dito sa John 14 verse 15. Yes, so mga kapaglaom, tun-i ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa gyud ang nagasulat niini. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Ako si Feby Kaime. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, nagatuyod kita nga adunay gahumli sa pagampo nga pinagin ini kita nagasalig nga Ginoo maghatag og kasulbaran sa itong mga problema ug maghatag og giya sa atong mga handom sa kinabuhi. Busa karon amo kamong imitar sa pag-iuban kanamo sa pagampo sa 7-7 prayer diri sa itong segment ang Let's Pray Today. Kauban nato karon ang Communications Director sa South Philippine Conference si Pastor Hersbon Boscato. Mayong buntag, Pastor. Okay, Pastor, atong i-include sa atong mga pag-ampo ang gipadala diri nga prayer request from Chai Ventura. Please include my prayers for the upcoming qualifying exam of lateral entry of Attorney Junald Rubino and to my sister Luisa. And here's another from Roldan
Ayokdo. From Rowan Opena, please pray sa operation sa iyang thyroid cancer, Brother Rowan Opena. So here are prayers, Pastor. Ako kamong dapat mahigala alang sa kapagampo, magampo kita. Among gamahanan og magiloyon nga Dios sa kaitasan sa mga langit. Niining adlaw sa takna nga alas 7 sa buntag, nagpasalamat kami ni gayon nga kami makadangop kanimo pinaagi sa mga pagampo. Among hiusahan Ginoo ang pagpangaliya kanimo alang sa imong panalangin. Labi na sa imong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ining adlaw nagpanikay-sikay o nagsusi silang kaugalingon alang sa among relasyon nga naa kanimo. Ginoo, sa pinasahing paagi among gidala kanimo ang kahimtang sa among nasod dinhi sa Pilipinas. Nasayod ikaw sa dako nga kagubot hitabo sa Marawi, ang declaration sa Marcelo, daghang mga pamilya ang naapektuhan, daghan ang nangamatay, daghan ang nasamdan, ug labaw sa tanan ang amo nga mga suliran gumikan niining panghitabo o Dios nakaapekto usab sa among inadlaw-adlaw makinabuhi. Busag giampo namo Ginoo nga imong panalinginan kining nasod labi na sa pagdumala sa among presidente ug sa tanan nga mga plano moabot balik ka namo ang kahapsay ug kalinaw ug ang kadaugan. Amo sa giampo ang kahimtang didto sa Metro Manila sa Resorts World bag-o lang lockdown ang maong dapit. Among gipangayo nga ikaw maghatag og kasulbaran niining tanan ug panagiusa niining nga nasod. Sa pinasahing pagi usab Ginoo, giampo namo si Attorney Junald Rubino sa iyahang pag-take og qualifying exam alang sa iyang lateral entry. Request kini ni Sister Ventura ug maingon usab ang iyang igsuon nga si Luisa giapil namo pagampo Ginoo sa iyang specific nga mga panginahanglanon. Sa pinasahing paagi amo usab giampo si Rowan Opena tungod sa iyahang operation sa thyroid cancer. Among gipangayo Ginoo nga imo siyang hikapon ug ubanan throughout the process aron sa ingon niya mahibalik siya sa iyang panimalay diha sa kahimsog ug maayo nga panglawas. Panalangin ni Ginoo ang imong makaigsuonan karon, ibubo kanamo ang imong balang espiritu ug adunay kausaban dili lang sa individual nga mga sakop sa imong mga katawhan kundi sa hiniusa nga paagi. Salamat Ginoo nga imong panlinginan ang tanan nga mga viewers ug listeners. Kining tanan mitugyan og lawang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor sa pag-uban ka naman sa programa. Praise the Lord. Kay mga kapaglaom, padayon gyapon kamo sa pagpadala sa mga prayer request pinagi sa atong Facebook page ang Panimbayan sa Kabuntagon World. O pwede usab pinagi sa atong mga contact number nga makita sa inyong TV screens. Mga kapaglaom, God is just a prayer away. So, let's pray today where you don't have to pray alone. Samtang
Samtang kita magapanaw ba't nantangpa ilog kay hilabihang pagkalayo mga dalan nga malisod pag-asubayon ta apat sa unahan dunatay maoy handom sa kasing-kasing ko nga malipayon nga makapuyog kayo dito pagkatahong puloy ani Jesus kiyadam alang sa tanang nga nagtuman busa man lakaw na kita samtang may hayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw maoy handom sa kasing-kasing ko nga malipayon nga makapuyog kayo dito pagkatahong tuloy ani Jesus kiyadam alang sa tanang nga nagtuman busa man lakaw na kita samtang may hayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw kay kung mangit-ngit wala na'y Full of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Usa na pud kasuliran ng atong tagaang pagtagad dinhi sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako usa ka dalaga nga matud pa nila nilapas na ang edad sa kalendaryo. 31 years old na ko. Wala pa ko ka-graduate sa kolehiyo. First year college ra ko taman ug ang isa ka rason ani kay gatrabaho pa ko para sa ako ang pamilya, labi na para sa pag-eskwela sa ako ang mga igsuon. Na ako'y boyfriend 5 years ago. Daghan kaayo mig nindot nga mga plano aton niya sa una. Sa dihang hapit na unta mi kaslon, nakita siya og lain. Gipuli ko niya sa usa ka maestra. Ay. Maong hangtod karon insecure jud ko magtan-aw sa mga nakahuman og eskwela ug dunay mas nindot nga trabaho sa government. Gusto kaayo ko mag-eskwela og balik pero murag wala naman ko'y chance uy. Maulaw naman ko eskwela labi na karon nga naa nay K-12 na mobalik man gud daw sa first year.
unsay angay na akong buhaton. Please, I need your advice. Daghang salamat. Right, no? So, unang-una, wala pa man siguro siya nilapas sa kalendaryo. Kay tama man, 31 na kalendaryo, bitaw. Just to lighten up na, Sa February na issue. Oo, kung sa February, wala. But all the rest of the kuan naman siya. But anyways, makarga pa siya. So, balik eskwela, hashtag balik eskwela. Sir Fitz, as a teacher, what can you advise? Okay, sa atong letter sender, ma'am. Ayaw jud ka ulaw balik ko eskwela do imong edad 31 na. Actually kung gatong pa eskwela ako college, do bata-bata pagig ko, pero nagi ko'y classmate nga actually minyo na sila gabit-bit sila bata usahay magdali-dali uli. Kay magpadidi pa, mag-prepare pa sa balay. Kana bitong matud pa nga dako-dako nag-edad, pero dili sa big deal actually. Tapos sa eskwelahan di naman mag-matter kung idaran ka, bata ka. Tapos usahay ang teacher pagani mas bata pa sa estudyante. Magmamang maestra. Pero di sa big deal yun, di sa may esgutan. So di ka dapat may insecure, di ka dapat mga bala. So padayon lang. Padayon sa pag-eskwela. Age is just a number. Yes, Bing Ba. Pinod yun na. Kang sa atong letter sender, no, ang kalampusan manggod sa tao does not, dili na siya ma-measure, does not lie in results, but in efforts. Oo. Kay labi na nga siya, nakaundang siya eskwela. I think nakaundang siya tungod kay siyang pagpanarbaho, pag-support sa siya maigsoon. So kana lang, no? Kana lang nga butang para sa kuha successful na kay na siya. Yes, oo. And of course, kanang dili pod nimo hunahunahon nga ulahi ang tanan. Pwede pa kayo nagalit to i-feature pod sa someone nga asa nga television, no, nga kuan siya, lola na siya. Lola na, Tapos nahuman siya og high school, I think, with medals pa yun. So ayaw na hunahunahon nga ano, Babag siya. Yes. Oo. So padayon lang og congratulate yourself kaya ako na siya na-achieve. Uy, ka na kaya isa pa yun, ipatabang napa yun siya unahunang nga muskwela, no? Oo. Kana Padayon na na, padayon na na. Eagerness. Ab, what can you share to our letter sender? Okay, sa ato ang letter sender, no, ang akong ika-advise kay sa iyaha, ayaw kaulaw kay wala man kay nangawat. No, wala man siya daotan nga gibuhat nga dapat siya maulaw. Dapat proud ka sa imong self nga nakaabot ka first year college, and then akong advice sa imuha, padayon sa pag-eskwela. Kay kanang ang education dili gyud na siya makawat. Mo na siya ang treasure nga dili makawat sa atoa. And if ever makakita kang kanang successful na, ayo na siya imuha nga babag. Kuha na siya kanang himuha siyang inspiration nga kung kaya niya, kaya pod nimo. So, mo lang niya siya kay ka-advise. Ipakita tong late. Di pala siya late. Di pa siya late. Wing, unsa man? Diya maguna nagsugod nga ang iyahang uyab na minyo og maestra. Correct. Diya nagsugod sa insecure siya kay Insecure siya. Pero abi nimo ang mga na-challenge ka kay ang mga maestra uban, mga habal-habal driver mabuya na ilahang na minyoan. Kanang mga uban okay ganahan na sila driver. Kaya driver sweet lover Mo man constantly holding wing. Mo man na siya. So, ayaw lang ka goal ana kay padayon lang ka nya kanang imong naabtan karon dako na kay na nakatabang kasi imong igsoon sa imong pamilya dako na kay na achievement kay dili man pod ingon nga tanan nga nilampos pag eskwela nag-success. Correct. Dili man tanan. So padayon lang ka kung unsa naron na imong naabtan imuha na siyang i-treasure para ma-challenge pod ka sa imong kaugalingon nga uy kung dili man galing ka mo eskwela magpadayon ka sa imong trabaho at least nasa imong kaugalingon nga naa kay determination nga magmalampuson jud ka pinaagi sa imong pagbuhat. Oo. Nana siya medal actually ang iyang pagtabang sa iyang mga igsuon. Di ba, Pastor? Yeah. Actually, take it as a challenge kaning atong kapanimbaya karon. Wapo kayo ang imong gipadalang concern. Yeah, para sa amo nalipay pud mi nga maka-advise sa imo to continue your desire. Actually, when I was high school, first year ko, na ako'y classmate. Imagine we were 12 years old at the time, pero nami classmate nga 20 years old nga babae. Obviously, naminyo na to siya, pero drop out ba? Nibalik yung eskwela. Unya, igiyon, nakahuman gid siya. Unya, when we were college also, sa imong experience, Sir Fitz, kadaghan kayo sa among mga classmate nga mga minyo na. Classmate, katawanan kayo, classmate na mo sa PA, mga tulot tingali ka, mga mature nga mga kuan. Nya kami, mga ito'y pami kayo, pero they braved everything. They went to school. Unya, karon nahimo pud sila mga pastors na hapit na pud sila mga retire and they were successful actually. Di ba? Kay
let us always remember, no, mga kapaglaom og sa atong letter sender, nga education is a lifelong learning. Yes, Wala man yes. gani ka nakakuha pa og diploma from formal education, but what life has given you is already an education. Kaingon pa daw kuno, Pastor, parents give us life, but teachers teach life. Diba? yes. And Kaya- teaching comes in any form, di ba? Be it formal schooling or katong just like what in the olden times have been done nga ang kanang iyang pagmatuto sa iyang pamilya, sa iyang igsuon, that already. So padayon lang, you have already achieved so much in life, but continue on with your studies. The school is open for you. Yes, Dili yes. magmatter ang edad. Yes, ma'am. O Ba? katong uyab niya nga nagbiya niya. Oo. Naniguro to siya. Kana. Nagdailan to. Yes. Magsaksi Oo. siya puhon. Maglaway ra to siya. Yes. Sa unahan oo. niya. Naara na siya. At least nakita niya nga karon pa lang di ay. Diba? Di na dito siya mao. Yes. Ug mga kapaglao, mao na ang ato ang tambag karon. We hope that you were enlightened with our advices, and if you need advices, please do not hesitate to contact us. Visit our Facebook page or our number that will be flashed later on sa screen. Okay, o karon atong sayron ang mga nagkadaiyang balita. Ania si Aubrey Vertudes and Awing Indino alang sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban o sa pagpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, aniya ang mga detalye sa mga balita nga manghatod diha kaninyo. Unang Northeastern Mindanao Mission-wide Youth Olympics gipahigayon sa Surigao City. Nagkayusa ang nagkalain-laing organisasyon sa atong iglesia ug ang local barangay council sa Taytay, El Salvador City alang sa mangrove tree planting. Tennis tournament gipahigayon sa Saint o Senior Citizen Enjoy Nice Tennis sa South Philippine Union Conference. Cagayan de Oro Central Church nagpahigayon ang Revelation Seminar. Atangi ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Unang Northeastern Mindanao Mission-wide Youth Olympics gipahigayon sa Surigao City. Ani ang detalye. Gipahigayon ang unang Northeastern Mindanao Mission Youth Olympics sa Surigao City Sports Complex ni adtong Mayo 15 hangtod 20 niining tuiga. Ang tema niini mao ang Pass It On, Empower, Engage. Gipanguluhan ang maong programa ni Pastor Nelson Seda, kauban ang mga cluster presidents sa Caraga Adventist Youth Organization o CAYO ug mga district presidents. Gitambungan kini sa unom ka clusters sakop sa Kayo nga mao ang Now Kayo, S Kayo 1 and 2, Kasayo 1 and 2 ug N Kayo. Kauban sa mga aktibidades ni adto mao ang Sports Olympics nga gitambungan sa matag distrito. Adunay gihimo nga basketball, volleyball, soccer, sipak takraw, lawn tennis, track and field, marathon ug swimming alang sa tanang edad, babae man o lalaki. Aduna usab chess, Scrabble and Word Factory alang sa mga batan-ong mupili og mind games. Nagkayusa ang lain-laing organisasyon sa atong iglesia kauban ng local barangay council sa Taytay, El Salvador City alang sa mangrove tree planting. Atong saksihan ang mga detalye. Adunay gipahigayon nga mangrove planting sa Taytay, El Salvador City ni adtong Mayo 14 niining tuiga. Ang maong aktibidades na himong malampuson kauban ang mga volunteers gikan sa Adventist Development and Relief Agency o ADRA Philippines, Adventist Community Services, North Central Mindanao Conference, CARS Everlasting District ug mga organisasyon gikan sa uban pang pagtuo. Kabahinan niana ang mismong Taytay Barangay Council. Mikabat sa kapin kun kulang 90 ka mga partisipante ang misalmot sa mga aktibidades gikan sa mga organisasyon. Kauban niini ang District Pastor sa Everlasting sa North Central Mindanao Conference na mao si Pastor Alfredo Dichos uban ang mga batanon sa maong distrito. Tennis tournament gipahigayon sa Saint o Senior Citizens Enjoy Nice Tennis sa South Philippine Union Conference. Ani ang detalye. Madasigo nagtigom ang mga miyembro sa grupong Senior Citizen Enjoy Nice Tennis o SENT sa South Philippine Union Conference ni atong Mayo 8 hangtod sa 12 alang sa ilang tinuig nga tennis tournament. Kani mao ang ikalimang tournament nga gihimo sa grupo. Gikan sa ilang gipahigayon na susab mga aktibidade sa milabang 4 ka tuig sa SPUC, Cebu, Jensan ug Bacolod. Ang mga miyembro niini mga retirees gikan sa nagkalain-laing lugar sa Visayas ug Mindanao nga nagpagidaron og 60 ngadto sa 80
80 na human ang tournament nga nagpamatud nga dili babag ang edad sa atong pwede buhaton kung adunay determinasyon ang mga butang posible himuon. Cagayan de Oro Central Church nagpahigayon og Revelation Seminar atong lantawon ang report. Nagsugod ang duha ka semanang Revelation Seminar ni adtong Mayo 14 sa Cagayan de Oro Central Church. Ang mga topiko sa matagabii naghiskod mahitungod sa maayong panglawas ug mahitungod sa mga doktrina gikan sa Biblia nga gipahat ni Ernie Lyon, usa ka evangelist gikan sa San Diego, California. As a Seventh-day Adventist, we believe in the seventh-day Sabbath, and we also believe as Adventists that we believe in the second coming of Christ is coming soon. And so it's so important to preach the truth to people. God is calling people back to God's word, to the truth. Natapos ang maong seminar sa Sabado, pinaagi sa usa ka santos nga bautismo, kung diin adunay kapinkunkulang isa ka gatos ka mga kalag ang midawat kang Kristo. Amo na among tinguha sa Calvary International Inc. Ministry to spread the gospel. And kami tanan, mga layman, elders sa among local church. Pero ang among tinguha na magsangyo sa mayong balita. Nagpapasalamaton ako sa tibuok puwersa sa Northern Mindanao Conference, ingon man sa Iglesia Central Church sa Cagayan de Oro. Tungod sa inyong suportar sa atong dako nga wali din himo. Nagpasalamat po ko sa Calvary International sa ilang pag-sponsor ani nga wali. Sa miaging Sabado, adunay 14 kamiling kalag didto sa Provincial Jail. Unya karon nga Sabado ingon nga kulminisyon sa ato nga lektura sa Revelation of Hope. Adunay 113 ka mga hamiling kalag. Busa dalaygo na to ang Ginoo. Salamat sa pakikauban kanamo sa among paghatod kaninyo sa mga positibong balita, among buhing handom nga kini makapadasig kanato sa atong pagserbisyo sa atong buhing Dios. Atong hinumduman ang nahisulat sa 1 Corinto 15:58. Kinahanglan magpakaligon kamo dili mataro. Sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo, sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Kini si Aubrey Virtudes. Edwin Indino for News Plus. Yes, good morning mga kapaglaom once again. Aniyan usab kita sa ato ang greetings o karon ining kabuntagon. Greet nako ang Barintos family diha sa Kalibo, Aklan. Nagtanaw sila karon sa PSK gikan kini kang Ma'am Glenn Lagunday ug kang Pastor Lagunday diha og sa mga kabataan niya nagtanaw karon. Ug doon na pa bumi mga greetings. O karon ang atong birthday bulletin. So ato kini pagkatanawon. Oh, before na pasalamatan nato si Ma'am. Okay. Alright, na Fermina Salas Dilio. Happy birthday. Jasper Ivan Iturriaga. Gumela Waga. Natasha Don Diaz. Happy birthday. Wella Gamok de la Serna. Gray Arvin Avillena. Happy birthday. Geraldine Cepeda. John Rex Tyros, happy birthday. Lloyda Lahot, happy birthday, Mom. Chimwell Orsaes, almost Sir Chimwell, happy birthday. Hi, Sir Ruth Chem. Ruth Agbo. Happy Hi, birthday. Nila Siban. Happy birthday. Relaine Yes, Ma'am Camarillo, happy Camarillo. dada. Happy birthday. Yes, Ma'am Happy Camarillo. And Thank you. also, I would like to add, happy birthday ni Ate Ann Cabahog Bugayong diya sa Chicago, Illinois. Happy birthday, Te. Yes, Happy happy birthday kay Laverne Agnes. Yes, o Alright. ako pasalamatan Mr. and Sige. Mrs. Camarillo. Ma'am Camarillo sa iyahang birthday la Sabat. Thank you kay sa imuang gihatag nga panalangin sa matag usa kanamo. So mga tata, Og magpasalamat po din sa tawing bago ta mo kanta kay Sir Chemuel Yes. Almosera. Happy Thank birthday, you. Sir Birthday, Chem. on more blessings sa Happy inyo birthday, tanan sir. celebrators. and Happy birthday to you. Right. Sa Happy tanang birthday. And So- also, we would like to agree, gustuming magpasalamat sa ato ang beautiful flowers, beautiful centerpiece diri kang Ma'am Cora Wahiman. Thank you, ani Ma'am. And also, we would like to greet Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Good morning kaninyo diya sa inyong panimalay. Okay, gusto greet ni Boss J, no, ang ihang mga kauban dara, mga friends of Brigoli family, kang Auntie Yoni, Uncle Eli, diya sa Palombok, Titay Zamboanga del Norte, sa Palombok Church. Hello sa inyo, happy Sabbath. And also sa atong mga kapaglaom diya sa Ingoog,
Hope Radio sa Hingoog, Hingoog Sanitarium and Hospital, sa atong mga teachers sa Hingoog State Academy, and also Hingoog Adventist Elementary School. Ubusab na ko i-greet ang atong mga viewers diya sa Talisayan. Salamat kayo sa pagsuporta. O sa akong friend dira sa Korea, no? Si Amber Suico. Hello. Happy Sabbath sa inyong tanan. Happy Sabbath. Og napay padayon ta sa greetings. No, greetings Tomlos family here in Bukidnon. Happy Sabbath PSKW. Pakigreet ko sa ako Papa Tony Caropo, Mama Venven Caropo ug sa akong anak nga si Dana Grace of Santo Niño Church at Talakag. Happy Sabbath greetings sa akong mga relatives sa Naval, Biliran ug sa Kabantan SDA Church sa Cebu City ug sa akong brother Orven Cabahog sa United Arab Emirates. Greetings from Lagariza family. Greetings to Aguinaldo family of Akuman Tupi, South Cotabato. Ang panimbaya ila Pastor Lagunday, Ma'am Glenn, Toto Nonoy, Bibi Isa, o kang Ate Charm. O, naki Ate Charm na kog apil. Kay kang Diday, manggod daw ni siya, Ate Charm, o kay Kuya Andrew. Happy Sabbath sa inyong tanan. O, kanang, I would like to congratulate, no, ang batch sa ako ang number 1 nga supporter sa akong bana. Wow, si Idol. LDCU, yes, Si batch Idol. 93, the Fire Dragons, for winning Basketball Summer League sa ilang Alumni Association. Naki-cheerleader ko, Wing. Na dito, congratulations sa inyo, ha, Fire Dragons. And greetings also to the USTP family, CSTE, Kuya June Baguio diha sa Bukidnon, sa Lumbo. Thank you for watching and happy Sabbath sa inyo, ha, tanan. Okay, padayon natong greetings diri from Aika, Resonable. Happy Sabbath brothers and sisters sa panimbaya sa Kabuntagon. Akong panimbaya ang taga Astorga Church from Davao ug dinhi sa Nagoya, Japan, especially sa Nakano. And Resonable family, malipayong adlaw ipapahula. I promise. Happy Sabbath. And then from here, Amber Suico, happy Sabbath from the missionaries here in Gwangho, South Korea. And then we have also good morning and happy Sabbath everyone. Greetings from Chavez family from Tibanga Central Church, Iligan City. Special greetings also to Gahi family in Quezon, Bukidnon. Thank you. Right, Wing, no? Kanang before anything else, naa siya greeting panimbaya sa Kabuntagon World. Please announce this Sabbath, June 3. Happy birthday to my son, Francis Eli Babaw Roble. Happy birthday! Wow. Karon yung adlaw. Happy birthday and many more birthdays to come. We love you and God bless you with good health always. Greetings from Mom, Dad, from San Diego, California, from your Elizabeth Roble. Happy birthday! Yes. Greetings! Yes, of ato pasalamatan ato ang mga viewers abroad, diya sa Covina Church, diya sa Doha, Qatar, Garcenis, o La Charm, Daryl, Andro, ni Lovely, o sa tanan nato nga mga nagtanaw karon abroad. Thank you kayo. Boss Rex and Ma'am Jessica Gonzaga, thank you sa inyong pagtanaw karon sa Panibeyas. Yes, we would like to add dihak greetings from Edmar Ramonal malipayong adlaw Sabado sa tanan labi na diya sa Bunbun Church, and also Bailo Gonzaga siyang happy Sabbath to all diha sa Guildford Church, New South Wales, to my brother and sister and Janet Makaluso too. And also to Hanife Bugaay Tampos, God bless Sir Awing and the rest of the PSK World host. And also, we would like additional Dodes Dalman, happy Sabbath World Philippines. Greetings from Thailand and also from Sir Roen Catolico, happy Sabbath diha panimbaya. Yes. Gikan diri sa Hope Channel Davao. And also, I would like to add, Jean, ako sa diha sa Margo sa Tubig. Hello and good morning diha kaninyo. And also, I would like to greet my parents, Pastor and Mrs. Dolman Prieto. O ako mga in-law diha, Pastor and Mrs. Jimel Cabahog diha sa Dumingag. And also the friends, relatives all around the world and all around the Philippines. Good morning and happy Sabbath kaninyo. Yes, o atong pasalamatan si Ria Genesis nagakanta sa atong harana sa Kabuntagon. Yes. Si Baslot nga Sharon og si AJ. Si Sharon iyahang gigreet iyahang mama ug papa nagtanaw diha sa bara. Sayo kay ni siya pirmi alas 4 Mamagpapa kadlaw. mo daw ni AG. Alas 4 kadlaw ni siya mogawas. Ba? So mga kapaglaom, daghang kayong salamat sa tanan o sa technical o nga atong first lady si Ma'am Maika. Na siya karon. Thank you kayo. Thank you kayo Ma'am Maika. Okay, sabay greetings din. Salamat sa pagsundo. Greetings to all faculty and staff of Lumbia National High School, Golden Boulevard Adventist Elementary School, Delmar Elementary School, and also greetings to the officers of RIAS 10,
of Camp Alagar CDO, especially to Inspector Attorney Rubino, PO2 Presi Marie Ventura Kim, and to all PNP officers. And happy Sabbath also watching from MVC, Sweet May Vargas Bundaog, and also Eleanor Galeno, Broadway Barte, and Rosie Leopoldo. So, and also I would like to greet Hingog Centerman Hospital sa nasilay Color Miran Ugma, no? Sa Yes, Sunday. grabe, So, no? O, be there mga ugma, kapaglaom. And Yes. that's it. Now po additional, Junjun Tanamal or Tanamal family gan kang Jimel Cabajo Jr. nga greetings. Hello dia kaninyo. Happy Sabbath. Yes, mga kapaglaom, tanawa mo ang pagsuot dire. Nindot kayo. Yeah, Ang balik pinakanindot, eskwela. Si Ba? Ma'am. Si Big ang Korean. Si As in. kita. So, mao ni gitawag balik eskwela. So, Yes. balik eskwela na. Okay, ako akong i-greet ang akong family din sa PNROA, Pastor and Mrs. Perez, Ate Bing and family, my husband, Daddy, Axel, and Cici. See you later. Yes. And mga kapaglaom, next Sabbath na po. Yes. Yes. Kita-kita ta. Kita-kita ta next Sabbath. Ang kuna ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya, ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og daghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mao'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili ta niya pasagdan. Kita yang pinangga og siya atong nalapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panipaya sa Kabuntagon World. So, padayon ta sa Yes, atong padayon. greetings. I would like to greet Ekong. Mana-